Abo og debris na lang ang nahibilin sa kabalayan nga gilamoy sa sunog dinhi sa sitio San Jose, Barangay Giso sa Dakbayan sa Mandawi. Pasado alas 2 sa Huwebes sa hapon, Hulyo 18, miulbo ang dakong sunog sa interior nga bahin sa Giso. Miabot sa dulan usa ka gatos ka mga pamilya ang nag-istar na lang sa evacuation center, human kapin sa 40 ka mga balay ang naugdaw sa sunog. Matod sa investigador sa Mandawi City Bureau of Fire Protection kon BFP, 𝗱FO2 nga miabot sa 45 ka minutos ang ilang pagkumbati sa sunog ug pagkontrolar niini. Dugang sa 𝗵𝗽ecie nga nagpadayon ng ilang imbestigasyon sa pagsuta sa hinungdan sa sunog. Pag-abot ma'am, raise din mi og first alarm. First alarm ta. After 3 minutes, raise na sa ta og second alarm. Then nag-fire out ta og 2:54. Di pa namo makuan ma'am, under investigation pa siya. Di pa gyud siya makuan gahapon ma'am kay i-count mo na og proper nila gyud. Kami sa amo sad ang amo estimate sad sa number of katong houses. Based po to sa area nga among nakita. Nahinabi sab sa May TV Cebu News Team si 𝗵𝗺 ang tag-iya sa balay kung asa nagsugod ang sunog apan wala hinuon siya sa pagkahitabo sa insidente. Midetalye sab ang silingan ni 𝗵𝗺 sa ilang kasinatian dayong lamoy sa kayo sa ilang balay. Uwan to ako kadalik uli. Yang nibugwak ang kayo paggawas sa mga alas 2 kapin na 3 kapin matay to man kung wako na nasayop ba. Ya, dali lagi kani kalatang kayo. Mina ako man sa among kuan kanang extension. Tupad sa mambalay, ma'am, ang papa mo una nakakita kay pagpadong mo siya ligo niya pag naog niya buong siya daga kay aso sa musilingan. Mo to yang giadto ang pultahan niya, yang gituktok wa may tao pagduot niya dako naging kayo diri man dapit sa mumbungbong tupad ang mumbungbong. Sa pagkakaroon, nagpadayon ang Mandawi CDRRMO, CSWS ug ubang mga government agencies dinhi sa Dakbayan sa Mandawi sa pagtabang sa mga pamilya nga naapil sa sunog dinhi sa sitio San Jose kagahapon Hulyo 18. Ania dinhi karon ang mga nasunugan sa Mayor A.S. Fortuna Memorial Elementary School. Mibutyag ang principal sa eskwelahan Marianessa Tio Espina daling miakamudar sa dulan o sa kagatos ka mga pamilya ang ilang tunghaan. Apan, hagit sab kini kanila, ilabi na nga naapektuhan og apil ang eskwelahan sa sunog. Well, the command center is the CSWS, so they're facilitating everything. The school is just facilitating the classrooms available. So we offer them 9 classrooms as of now because there are 94 families and each classroom have more or less 9 to 12 families there. Challenges nato karon because the school is affected as well, no electricity, no water. So kana ato ang mga problem karon and cleanliness and sanitation. So samtang giapod-apod sab sa kadagkuan og mga empleyado sa Dakbayan sa Mandawi ang mga hinabang ngadto sa mga biktima sa sunog. Apil sa ayuda nga ilang nadawat mao ang financial assistance, mga trapal ug family kits. Kay di ta gusto nga ang operation sa kuan nga dili mabalik and usa kay naaman sila temporary relocation man evacuation 15 days ning kuan aton dalion. I think og naay mga sobra sa katong sa atong kuan sa temporary kuan no katong sa luyo sa CICC basig naay ma-accommodate nato. Kini si Elaiza Mae Penaranda, alang sa May TV Cebu.